Si Kristo naghulagway sa mga tao sa iyang panahon niya ang nahitabo wa gyud magkahiusa ang katawhan nganuman tungod kay kuwang sila sa gitawag natong gugma sa pagpaminaw sa iyang isig katawo. Kasagaran nato mo ni atong problema. Ambot sa inyong balay o ba mo mga problema ani nga kanabitawng di taganahan maminaw. Kanay mga membros panimalay maoy dili kayo magtabi kaysa may atong ikatabi kayo. Kanang mga higala nato, kanang atong mga igagaw, kanang mga higala, mga barkada, bahalag magbuntagay tabi. Pero kana na ganing membro gyud panimalay, hasta wagi lami istorya kausaran naglungag na mo wala gi mo manglungag nara wagi manglaba grabe naman sa ninyo bugtok days naong adto lain-lain dayon dadon di gyud kay suod ang kaning managsuon o dili lang kay managsuon kanang kuyog gyud nimo ba di mo magkasuod ambot ngano na ang imong suod kadtong wa diha kayo kanang mao bitan aron kaning cellphone ba and kaning Facebook, kaning internet tuwa magyampungad ang mga bata, mga batanon apil na sa tiguang, apil na sa ding nagwali adto magyampungad dito di kay taganahan makigistorya ani mga tao nga naa sa tong palibot usahay magsigirego ning pabaga pero dili gyud magtinagdanay di as iyang cellphone ang usa sa dito saghid sa diri naa siyang cellphone ngano man na mauna siya ang kinaiya sa tao o given na gina kinaiya na gina nato mo na kung gusto tang mosunod ni Kristo ang iyag yung unang ihangyo ingon dahil na siya kalimti ang imong kaugalingon mao nang ayaw sunda ang imong kaugalingon kay ang Ginoo naa siya style unsa may style sa Ginoo lahi sa style sa tao. Muna usahay, di siya moinom og bino, di siya palahubog. Usahay sad, palahubog sad siya. Usahay, kamao sad siyang musugal, kamao sad siyang mutipon sa mga makasasala. So pasabot, kung ato nang kalimtan ang atong kaugalingon, ang mahitabo, pirmi na natong tagdon ang mga tao sa atong palibot. Dili bata mahimong choosy kana bang magpili kay usahay gud mahimutang choosy kay ang ato man kaugalingon ang atong tagbaon pero si Kristo mura siya nagbutyag siya ba nga dunay panahon nga ang iyang barkada mga makasasala naa say panahon ang iyang barkada mga balaan naay panahon nga makigjamming siya sa mga tao nga di mo tuo Ginoo naa say panahon nga siya ari sa mga biyata ganang sige na lag-ampo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo karong adlaw nagkanayon nga ang nagsunod kanimo Ginoo nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Kung magsunod tas Ginoo ang atong kinabuhi hayag. Unsa may mahitabo kun hayag makakita kas imong palibot karon unsa maning ato rong pagmisa ron hayag o ngitngit hayag mo nakita mo nako no kita diha bitay nagpa-picture nako dito sa ako bang naagian ba pader picture ta pader sige picture time siya lahi ra gid ka pader no kung aktual mas gwapo gid ka sa aktual ako tinan yun nahiyagan lang nahiyagan ba ako ay di na tinuod oy maura gyapon tiguwang ra gyapon maura ninyo nakita tingali karon nalingaw lang ka kay naa man ko dire dool nimo nya selfie ta pero magkuyog na sad ta na idi na sa ko nimo tinggan sa di sad pa dire nako na driver nako ay asa man na magtingog nako panagsara kayo asa ta dire ana ra tuman ana wala di ganahan oy ako na makuyog nako sa kumbento kabuang maganiglikay kamo sige mo pangita kay sige selfie na makuyog na ko dito ay lipay kay wa ko dito ngano man na tungod na kay ang atong kaugalingon atong gisunod si Kristo
di magagad og ganahan ba si aning tawhana o dili. Unsa may iyang ganahan? Nga mohigugma kos batag tao. Muna nga gihandom nato, gipamalandungan nato karon, giunsa pag-anhi sa Ginoo sa kalibutan aron iya tang luwason. Pag-anhi niya, gipili niya ang kanang di gyud ganahan sa tao nga kahimtang. Una, natawo siya sa pasungan. Siya nang ka na mataw katipon sa mga hayop, di taganahan gid ana. Pangutana mo diag ato mga barangay health workers, maayo ba na nga ang bata ang ipakataw? Naman tay bago diring natawhan og bata. Ganahan ka na siya, ngayang anak ana ipanganak sa kananan sa hayop. Di oy. Pero si Kristo mo iyang giagian. Makapili gud unta to siya, Ginoo gud to siya gud. Nganong dig ato siya magpakataw sa rayna o sa hari nga mga gamhanan kayo. Nganong diri maging siyang Maria nga perting yanuha. Nga naman, tungod kay gusto sa Ginoo nga makita nato nga way gipili ang Ginoo. Way siya'y pinalabi. Kung kaya niya magpakatao og pasungan, kaya pud niyang magpakatao og palasyo. Munang kitang tanan giawhag, di ta magpili. Sa atong unang pagbasa, si Propeta Isaías nagpahinumdom nato, ningon siya, ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Ang Ginoo sige gina siya tudlo nato, sige tultol nato aron atong laktan. Nya kun mosubay ta na, maglakaw na tas kahayag, naadayon ang kalipay, naadayon ang katumanan sa atong mga pangandoy. Mo bitaw na ako di man sa Dios ko perpekto kay perti man sang daghana na kog supak-supak sa Ginoo, pero galabi sa Ginoo nga maningkamot kog sunod sa Ginoo. Mo bitaw na kaning atong gipamaligya nga man gipamaligya no, ato man ang donasyon kaning atong mga slots. Ako sad palit sad ko. Nga naman, di ko ganahan nga ako maoy nagdeal diha ninyo, nga ako di sad ko mopalit. Pero kuto ba sa akong maabot? Ako sad maningkamot sa kong pili sa katong labing arang-arang, tong taas-taas. Naaroy ning hatag nato in siya Father, di na lang ko mag-compute, di na lang sa ko mosulti sa edad, basta kining 5,000 para ni namong tulo sa akong anak nga usa og akong bana og nako. 5,000 nako, okay kayo. Bisag himuon pa ning 10,000, okay kayo. Wa na lay kwentahay sa edad. Kay pwede masad kamong mga online inyo ra nang i-text namo. Nasa uban di mo compute sa edad, mo sud na lang. Okay ra. Pero inyo yung computan mas maayo. Nga naman, dunay gitawag na ato bag pagsunod sa atong computation. Hanabay intention nga dili lang nimo paundayunan unsay imong gusto, kundili pugso nimo ang imong kaugalingon nga mobuhat sa di nimo gusto pero dako kayo kalipay nga ikahatag sa katilingban og nimo. Ang tanakaron ako mosuway ko og compute og makaya ba din akong diamond, tandakuan na ba na akong edad sa noon. Inyong tanaw kaya? Inyong sa kung ulo-uluhan na makuha. Kini siya, ato ning gihimo tungod kay magpakita tagugma sa Ginoo nga gihatag niya ang labing nindot para sa atong kaayuhan. Iya pagitang kisaaran na kung tumanon, matod pa din sa unang pagbasa, kung tumanon ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Pagkaninduta sa saad sa Ginoo, mo na bakob, tuman ko aning ikhak, basin pa day, mubaha pa day, sumpay-sumpayan pa itong kinabuhi, pero di sa namoy, paniguro naman sana. Basta, ang nindot nga atong ihatag sad sa Ginoo, ang labing nindot nga pagpaminaw kaniya
labing nindot sa pagsunod sa iyang sugo, labing nindot sa atong pag-alagad, sa atong katilingban, sa atong simbahan, tungod kay nagsunod ta sa pulong sa Ginoo, dili sa kalibutan. Kay kung kalibutan atong sundon, magkabahin-bahin ra gid ta, magkaaway ra gid ta, magkabinungulay ra gid ta. Pagkapait puy as kalibutan, kung kitang tanan mura natag mga amang, mga bungol og mga bakol nga di na magkasagol kayo tungod kay nagkakontra-kontra. Muna yampo sa nato ang ato rong mga politicians nga makabaton sila, lipay biya ko sa uban, ngay uban nato rong mga nidagan sa mga posisyon katilingban nga mahigugmaon. Kana bang wa sila mga taki, unyag atakihon, mudawat ra, mukatawa ra, mupadayon ra sa pagsangyaw sa iya sang plataporma. Kana, congratulations aning mao mga politicians. Usahay ra ba di ra ba ni kadaog. So pero sagdi lang, basta sila nagtuman. Kita sang mga tao ato sa nang tanaw-tanaw nang di kay tantong palaaway aron nga magkahiusa ta. Kay ang taong palaaway iya na sa demonyo. Ang tao nga makighiusa o mohigugma mao ginay iyas Ginoo. Mao nay tuburan nga mubaha ang atong grasya, mubaha ang atong kalipay ug kalinaw. Manindog ta para sa pag-ampo sa katawhan.